usa kami o Dios tungod kay among tungod maya sa imong kabilihon at sa imong pagkanakitaan. Ini madutlo ya karon ang mga bililhon nga mga butang, mga salakyan, motor nga niya gidikad diha kanimo. Tungod kay among gibati o Dios nga ikaw may tuburan sa tanang mga butang nga kini usa lamang ka mga galamiton nga mahimong mapuslan labi na sa mga gimbuhaton adlaw-adlaw alang sa itong imong pagministeryo o sa ubang katuyuan na makahatag kini kayano nga paagi labi na sa matag usa samtang magahimo sa matag adlaw gimbuhaton ug bisan pas pagsimba diha. O Dios, bendisyonan mo ang tanang bahin ni maong kalamiton. Ang ilang mga manubela, ang mga ligid sa tanang bahin sa motorsiklo ug sa salakyan